Problema Papa J. Boy Nunoy, mga ikugbulig sa inyo kung anong sakto na kong himuon. Kaya akong anak, Papa J. Boy Nunoy, itago na nato sa pangalan nga Anjo. Medyo dako-dako na gid ang mga damyos. Ang mga problemang nahatag diri sa mua, Papa J. Imagine na, Papa J. Boy Nunoy, wala ko'y utang pero nagkautang ko bangod niya. Wala ko'y obligasyon, Papa J. Boy Nunoy, pero nagkaroon kong obligasyon bangod sa iya mga hinimuan. Sa Papa J. Boy Nunoy, kampi mi sa tanang mga kabarangay na ako, pero pag-abot sa panahon na nakahimog dilimayan, Papa J. Boy Nunoy, akong anak nga si Anjo. Daw nahimo na mag-chismis, Papa J. Boy Nunoy, ang akong pangalan sa muang lugar bangod sa akong anak. Si Anjo. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nunoy, amo ni ang mga natabo. Ay! Jo! Ano to, Jo? Nay, Nabaklan mo na ako sang kuhan, sinilas. nagpabakal kag sinilas? Di ba bago ka nagaling gina? Ang balang ko, ikaw nga bakal ka sang sinilas kag sang dayok sa tindahan. Uy, kuman, may padala ba ka? Ay, sige lang Ikuhan ko man lang kay basi mayara ka man na kwarta. Sige lang ako na lang babakal karon Loy kwarta gani. Ay, di ano ka? Nay, kwarta na ibi? Basta ako na ba? Basta mo lagi na amo ginakahadlukan ko sa imo nga bata. Nay, Nga mano ka man, hindi bala kagapon ka lang gitagaan ka man ni tatay mo. Duwa ka sa ako nga pala ito, gimpakilo mo din dun, hay. nay, kulang to, nay, kabalo ka may project mi. Project. O, lagi. Ara naman, mga mo gani na, Anjo, halin pa kag sa gamay ka, asta sa subong. Kabisado ko na ikaw. Nay, sige na, nay. Sige na, nay. Gwapa kay ka, nay. Abe, prangkahan na lang ako kung maano ikaw. Nay, Hindi na ako pagbutig-butigi, ha? nay. Kabalo ba ka, Anjo? Ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Oh, grabe mo nga, nay. Pero, nay, Oh. mag-date mo mo sa akong girlfriend doon, nay. Ay, di lang ka budira sa kilid-kilid, ho? Nay, pero kailangan akong kwarta mo. Uya mo ko, nay. Eh, Siyempre, alangan siya naman magasto tanan. Hindi, gapi lagi ang pagasto mo, ha? Are 200. Oh. 200? Ading kagidaw, mapa 5-star hotel kagidaw? Hindi man, nay. Pero di ba, dalon ko siya sa ano, nay. Dito sa, ano. Anjo, Sige na, nay. ang diskarte kong nagaligaw ka. Hindi mo na pagdalon sa mga material nga butang? Nay, hindi man yung material, nay. Ako ba, gusto ko lang ipakita sa iya nga, palangga ko siya, di ba? Nay, sige na, nay. Sige na, nay. Mayari ako diri, anak, pero nagbayad pa nato ni sa kuryente. Sige lang ko, nay. May ani pa bitaw sunod bulan. Sunod bulan ka di, pero kung hindi kita kabayad, subong nga bulan sa kuryente, taot danta kuryente. Hindi lagi na, nay. Sige na, nay. Pero, Basta ibalik mo, buwas, ha? may taan ako, gano'n, nay. Balik mo, buwas. Balik ako na, boss, nay. Bantay ka lang, ha? Sige, nay. 2-5, Bantay nay. ka lang kung maot danta di ka kuryente. Ikaw gipasigasigahon ko, di ka gisabit. Ariyo? Sige, nay. 2-5 na. 2-5, eh. Anjo, ha? Sige, nay. Balik mo ni, ha? Sige, nay. Manay, ambot, ha? Thank you, nay. Dit ka pa, ha? Thank you, nay. Sige, kakadit-dit. Huwag ka ito, bra. Sige na, Berta. Berta ba? Sige na ba? 10,000 lang kailangan ako, 10,000 lang. Anak ko, ganin na, Jo. Hindi ako kakuan sina. Di na tong amiga ni mo, Bi. Ay, susa. Kato amiga ni mo, dagan tong kwarta. Ako naman pagaranturon mo, Tito. Kako na hindi ikaw yung kabayan. Ako naman tanang kaluluoy. Di lagi. Hindi na gani ako, Jo. Kay kapila mo na inagin mo sa akon. Sige mo lang ako katugantog-an. Bi kapon. Ay, ambot Hindi mo na ako madala. Hindi na ako sinakabatiyag. Dito si Berta, Be. Okay, sa 30 anyos ko ng experience ni, matyagan mo kabatiyag pa ko sino. Dito si Berta. Berta!
Ato, dili ka Ay, magpaulam ang sa kuha. butang. Di ka magpaulam. Ikaw pala, Jo. Di ka magpaulam. Gina-joke ka lang, Pai. Sige, pag di ka magpaulam, di na ako magpakita. Ay, ang buta. Hindi, May harap ko dito, Oh, pila. Basta. 10,000 man lang, pero balikan ta ka. Tingnan, 10,000 gina. Kailangan ako kabalo ka nga. Kabalo ka, ang akong uyab, mag-take og exam. Ay, Ito sa Manila. Pag makakatrabaho to, tagahan ta ka lagi ka. ba't mo si ganun? Ako niya kwarta. Mo ya gasto mo ya sa uyab mo. Pero, siyempre, di ba? Basta, Parehas Jo. ko sa una mo pagka, di ba? Basta, Jo, ang usapan na to. Oh, 2 nights. Ako bahala. 2 nights. Oh, 2 nights lang. 2 nights and 2 nights. Oh. Wala pa, man. Basta, Jo, Kaya kabalo ka nga Hoy. daan. Hindi, nagitawag mo pa na si Berta. Ako na lang. Ay, Ako ha? diri ko awards, dagang kaayo. Ay, sos, Berta. Ako ang nauna. Oh, kita ka ni 20 mil. Ay. Plus cellphone. Ay, ang buto So, man. Tes. Ano man? Oh. Jo, ako na lang bala, Jo. Maluoy ka, Jo. Bert, okay na ko di Bert. Okay na ko diri. Hoy. Amo na sa kaluyal sa ako niya. O, di ba, Berta? Oh, sige na, panalo ka na. Sige, Panalo ka na. Ari na, Jo, Basta, Jo, Oh. Balik Sa man? mo, matext na ako sa imo, Saan mo mahatag? Subong Subong na eh. gani, atag na Subong gani. na gani, ara na gani, Kana. Oh, Oh, yeah. basta ha. 2 nights lang ha? Basta ha. 2 nights lang. Oo. Oh, sige na. Hindi ka makadto. Malakat ihatag sa nako. Bawa grabe ka naman. Yeah. Malakat ka lang. Hindi mo kuya pagpahikapon sang sipil mo. Hikap lang ha. Hikap lang Oh, langoy. hikap lang. Oh. Bawa. Oh. Kanami, no? Ako bahala tanan ni Bert. Sky is the limit ani. Inom dara tanan. Hindi lang balad, ha? Oo. Kasi Basta, Brad. Oh. Balon ta ka. Tito ka gyapon ni score. Gani. Nami ito hila. Nasaan man si pa rin na nahubog na na. Ay, na, Brad. Dali. Oo. Sige, isimutabing. Kaya itong ligad mo to, Brad. Wala epekto to. Wala defecto. Oo. Si Kwan, ang imuhang din tong Si Mayor Jed. Ako tawag. tawag to tabi. May Uy. kwando sa kadaan. Ano niyo? Imo na niyo. Batak na diri ba? Panda, may kapanda. Hindi ka na ipaglusulusan ha. Bataka. Batak. Bago pa ni bago. Pero Brad, mambal ko sa inyo. Uy! Hindi bala bukon pa na? Buka na Brad. Bukon na na? Buwak na na. Hindi pa ni pag kuhaan sang tunok ni Brad? Hindi pa kuha isang tunok na. Kompleto na na. Sige, Brad na. Ako na po, Brad, be. Oh. May kamo-kamo lang diha ba? Imo naman. Mali ba na, Brad? Hindi pagpagya. Sa dalunggan pagya. Asa tulong kang galan eh. Mandamay ka ba? Ako na. Mandamay ka. Inaya lang kayo ma-overdose kasi ako. Genuine ba? Genuine ba ni? Brad, basta Di ako ako. naman. Hindi ko na bala. Hinahinay Ikaw, lang. imo ya. Way ka pa sa ngamot. Grabe kapag hindi mo ya. Sige na, tiraan na. Ako ni bahala na tanan. Kabalo ka. Itali nga ha, Brad. Gibagi sa mata. Shotgun na. Gibagi sa mata. Ang aso. Pandama. Pero Brad, okay na guro ni Brad kay Tanan. para gwapo ni ba? Ako bahala ni tanan, Brad. Ha? Basta Brad Oh, nakakwarta okay ko tong kayo na. gikuan mo to, Brad. 10,000 tong giutan ako. Di daw. Di ang sunod ka naman, Brad. Hindi naman tamakuha. Ako lang lagi bahala. Basta, Brad. Oh. Sige nga, pasalig ko, Brad. Sa amon to sunod ako naman, Oh. Anong gusto mo? Pakita na ko sa mo akong bagong cellphone. Oh, Oh, tanawa. Pare. Oh. duligan lang to nga may cellphone ka. Baligya mo naman to una mo, haw. Wala, Brad. Ako pa ba diskarte kay ko? Silip na. Naglakat ka naman to kay ko, ano? No. Kay Berta. Wala na ako kay Berta. Sige, Brad, Sige na, Brad. Enjoy, Brad, Tapusan na lang kay... Oh. Niya, ako na bahala. Tagay daw niya. Sky is the limit na. Damo ko kwarta, Brad. Gani, Brad. Sige, Brad. Sige. Happy lang. Oh. Tulog mo na yung kauban, Brad. No? Bayan na, Brad, Tulog na. Ano? Mm-mm. 3 months na ako nga delay.
Basing may nabili na. Inaya lang kay basi mabatian ta samtang wala pa sila kakaon. May na kinagsilingan na nag-birthday niya. Tapos ta istorya diri karon Mga makikaon ta. Ay, nako, mayo pa mga silingan na nag-happy birthday pa. Sino naman ang kapitbahay mo na nag-birthday? Si Kuan. Sino? Bati ko, manager na sa brigada. Oo. Birthday niya, subong? Oo, happy birthday. Tama-tama pagkatapos na doon din istorya. Sugod bahay ta dito. Ganya. Kasi may litson pa na Ang dito. birthday ka dito. Gusto nga, happy birthday kay manager Los Cartagena Palacio. Birthday din niya, subong? Birthday niya. Mga aunta dito silang balay. Oo, gani. Ari na taganiti. Kapitbahay lang mga natin. Ano ba? Bitaw, Ju. Ju ba? Ba, ba, Ginakulbaan gid ako. bu, bu, bu. Sigurado ka? Sigurado ka? Siguro, buntis ako kay 3 na kabulan. Wala pa ako na-uptan. Tao po. Tao po na ba si Kit? No. May tawaw. Si Kit ba? May nagkapanawa. Tao. Ay, dali lang. Sino na palihog? Ay, si Berta ni Auntie. Ay! Oo, baw ya. Ihada ko nga gwapa. Oo. Kamusta na kamusang imo nga apam? Uy, di undang na mi auntie, oy, kaya di makaya. Wala na kamuad ko? Uy, Grabe ka, si... Kabalo ba ka Berta nga si Juan Gali? Si Junjun. Ay, auntie, di na ko bagchikahian, auntie, kay gabalo na mi. Ay, sus. Ate, ano ang latest dito sa Piyak Barrio? Hoy, auntie, ato ko dali sa imo, kay gisugo ko ni ko. Ay, Gisugo ko ni katong ako ang friend. ay, butsi ganun. Si Raul. Si Raul. Di, kamusta na sila ni Cynthia? Hoy, nagbulag sa auntie, Ay, oy. nabulag na sila. Oh, tungkol Katong lang sa ilang luwa. subang, hindi bala. Kuha na to. Hoy, Itong auntie. ilang subang. Hindi paglihisa ba? Uy, Nagato ko diri kay maningil kog utang. ay, abi ko gani. Maduhol naman ikaw ka-chismis sa iba. Hoy, walay chika ron, auntie. Ay, walay chika. Oh, nangundang ang mga Di, mariting. kamusta ang panagat? Auntie, maningil kog utang sa imong anak kasi Ay, si Anjo. but mo siyang ganun, may utang naman si Anjo. Hoy, Jesmil naman to, auntie. Kaya naman di mo to ibaligay mo. Pila? Ka. Jesmil! Ay, baw, ginadismil mo lang na, ginalang mo lang. Hoy, kamay naman Kadako na, na, ina. Jesmil? Hindi Gamiton man daw niya to kay... nga, abi nakautang siya sa imo, kay ginatagaan ko man na sang kwarta. Aghambal niya, auntie. Gamiton niya ang Jesmil kay ipapader niya ang inyong balay. Ay, Kay luoy na daw kaayo mo. Kunya ang inyong atop kay gatulo, kay buslo. wala niya gatulong nga bon nga atop ya kay kuha niya namin niya tisa ni nga mon nga atop. Tapos, ang gambal pa niya, ang sobra ko na sa Jesmil, ipaayo niya kay ikaw kuno na sakit. Ay, katungtong nga bata niya. O ang iba, Gigamit niya pa nga ba'y sakit ako? ipabulong niya kay tatay nimo kay Gialmoranas. Ay, katungtong nga bata. Napos siya dila, auntie? Nga, abi nga mahambal pa siya nga ipabulong kay tatay niya. Ngay si tatay niya, dugay na to nga napatay. Tuntong nga bata di. Makatilang Sure gini ka, ka. auntie? Uy, basta ba, auntie? Ay, sige, Berta. Bayaran biya ko, auntie, ha? Hindi, oo, basta magka-harvest lang ako dito sa bukid. Bayaran ko, auntie, ha? Oo, babayad ako ah. Bawa katungtong nga bata niya. Ay, bayo kay nagkita, tamari. Ay, pare, mayong aga. Ay, pare, kamusta nakapabakuna ka na? Ah, okay na ko, mare. Nakapabakuna na yun ko. Ate, maayo. Nakapabakuna na ko, bakuna sa kabayo. Ako, tapos naman ako, nagpa-inject naman ako. Anong injection mo, mare? Anti-rabies. Mayo. Ate, kamusta si Maritiling? Ah, si Marilyn mo nakapa-inject na po itong kuhan po. Nagpa-inject si Marie? Nakapa-inject na po. Ano ang gipa-inject Anti-tetanus. niya? Ay, maan.
Di pa rin nga, ari ka man. Ay, Mare. Bang mangkot o tani ko nga. Dapat yung mga anak na si Anjo. Si Anjo. Oh, si Anjo. Nga man pare, si Anjo kay no naglalakat man to kagina. Ay, Mare. Nagka-basketball jersey siya. Mayo gini si Anjo kay Mike kay Basig. Musyot, Mare. Ay, sus pare. Ang bata ko na si Anjo. Mike kay mo basketball. Bisan amo lang na siyang bata ko yung si Anjo. Ya, perte katanda pa siya to na pare. Basta mag-upod na sila ni Katong. Bisan layo na, gasyat na niya sa tres. Basta ang bata ko, perte katanda na ya pare pa basketballon. Kapin pa mag-upda na silang tulo. Sino? Katong iyang amigo nga si Mike. O si Kwan. Kato si Kit. Ay, oo. O katong ilang Tatlo na sila ga basketball kung kisa. Kung wala sila hampang ga Chinese garter man na sila. Perte kayo. Tanda na no? Perte kayo. Nakita mo tong hampang nila sa Oh. Pirak barangay. Bisan hindi ako kamurot pare. Kita ko gidya pag Gisyot yun niya. Tagahaboya bala gatamsak bala sa tres. Kita mo ng bata ko pare. Sang buhi pa na iyang tatay. Oh, Tanda man to pa syuton pare. si tatay. Oo, bisan piyungan lagi. Shoot! Shoot yun. Oo. Ikaw pare, kaya mo ba na pare? Ay kumpiyansa na ko, Mare. Kay kung si kagdong imong bana biskan piyungan mo shoot yun. Oh, Ako biskan gahigda mo shoot. ay ambot pare Ambot sa imo pare Di pare. Hindi ba nabalo ka na naman? Oy, anong buot mo sing ganun, Mare? Bati ko, balo ka dun. Oy, balo na ko, Mare. Ako 5 katuig ang balo pare. Naglahi na po ni Di Anong buot mo pare sing kung ganun, Mare? tanda ka pa syuton. Abi testinge. Anong testingon, Mare? Testingan mo syutin. Padamay. Bitaw pare, kidding aside, Pero, Mare, pare ano ang tuyo mo sa akon? ay, kabalo naman kasako, Mare. Nga, pabor kay ko. Boto kay ko sa imong anak nga si Anjo. Ay, oo pare, dugay na ba na sila ka? Imo nga bata, di kamusta ang relasyon kay ambal ka bata ko, okay man kuno sanda. Okay man sila, Mare, pero Oo, kung kaysa nag-aaway ang bal ko, normal lang ina. normal lang mala. Kay pagkatapos kaaway, Lahi away na bang nagyapon. away, Mao ni adto ko diri, Mare, kay ang akong plano, kauban ni kumpare Jed, og ni Mare Labon. Oo. Amo nang naplanuhan nga, ipakasal na lang nato ning atong anak. Ay, Total, nganong ipakasal man nimo pare kay kabalo ka pare ka ng akong bata nga si Anjo. Bata pa na, wala pa kay trabaho. aw, wala problema na maribis kay wala trabaho. Kagang amon nga, ginauma-uma tito pare. Ang isa naman na naka-ektarya nga palayan, kag 2 ka-ektarya nga kalubihan, te kay way panamon to natamnan. Wala problema na, Mare. Ang importante, mapadayo ng ilang kasal bangod kay hamba lang akong anak. Te nga agadali kagit nga mapakasalaw, kay ako pa malang nasanda. Di hamba lang akong anak, Mare, nga nagbusong na kuno siya. May apo na ta, Mare. O hindi. Ay, Mare. Ay, Bah, nalipong. Ano? Nalipong si Mare. Ay, Mare. Nagbusong? Nagbusong, Mare. Oo, hindi. Malipong ko. Mare. Ay. Ma, tinuod na, ma. Tinuod ba lang ginambal nila? Di na matuod, ma. Di na Anong matuod. hindi matuod? Kagilatan ako dire. Kung sa ila, okay. Sa akon nga, hindi ako magpasugot. Kabalo ka. Kapila ko na ikaw gipatawad. Permi ko na lang ikaw ginasalo sa mga atraso mo. Kag may ginakuno-kuno, nga mga barkada mo dito nga hindi maayo, permi ka mo upod. Anjo, matukiban ko lang kag makitaan ko lang mismo. Nga nagagamit-gamit ka sang hindi maayo nga droga. Ako na mismo ang magpapulis sa imo. Tandaan mo na. Nay, wala akong gagamit, Nay. Wala. Tandaan mo lang, kagkatong nagligad gabi, Nay, katong powder nakita mo. may ginakuno-kuno, nga may ginaransak dito sa kanto. Nakabalugid ako kung sino to ba. Nay,
Kag sino nga mga gamit na dire ni nga mo ni? Sugiri ako. Gamit lang na dara na gamit lang na. Gamit. Nakita ko pa natin ito nga ginabaligya natin ito gina-display. Anjo, Nay, wala ka man namon gipadako ni tatay mo sa nga mo sina. Nga ginapangimo mo sa nga mo sina. May nagakarto diri nga manukot. May nakakarto diri nga Anong manukot? sangkot ikaw sa amo sini nga mga butang. Anong manukot, Nay? Anong manukot? Naglakat ditong agi. Si Berta balahaw. Tapos, anong si Berta? Manukot na eh. Al- Majismil ko no to. Kaging gamit mo pa akong nagabalatian. Kag si tatay mo. Gabalatian nga dugay nang napatay si tatay mo. Bata ka. Ginaano ka man. Tatarong ka man sa gamay ka. Sige ka pa daw pod sa mga barkada mo kay ako magpakahuya sa imo dira sa dalan. Wala gina sinabi may mahimo dira nga maayo. Di mo kaling sila nga mga balita. Tanawa bala ang record nyo sa barangay. Ginapakahuyan mo ako nga ginikanan mo. Back to back nga record book imo tanan nakapangalan. Tagari pagid masadya. Hari pagid masadya. May harap pagid. Pinabuntis mo na gali si Linlin? Doon ko ginangimo. Hindi ka pa gani kabalo magsagod sa kaugalingon mo. Nagpinamusong ka na. Way man na problema sa akong magpabusong ka kung may obra ka na. Pero di na matuod. Hindi matuod. Ari mga bayo mo paglayas. Layas. Nay! Kapila ko na ikaw yung paululuhan ha. Nay! Sugod ka ron. Kalimtan mo na ako. Nay! Kalimtan mo na nga may nanay ka. Kagsugod ka ron. Hindi mo na ako pagtawgon nga nanay. Pero, Nay, Hindi mo na ako pagtawgan nga nanay. hindi na tagatawag ko, Nanay. Ano na lang tawag ko sa mo? Tita na lang. Mutay. Layas! Nay! Layas! Nay! Bisa na dino mo dire sa balay. Hindi ako gusto makita. Nay! Layas! Kaya kung hindi ka maglayas, ako mismo papadakop sa imo. Nay! With her first hello, she gave a meaning to this empty world of mine. There'd never be another love. Bulilyaso ka bata kami. Pitikon be. Made the living Papa J. Boy Nonoy, tama ba? Nagipalayas ko na ang bata ko? Tama o hindi?